Posibleng silutan ang mga naga-overprice sa ilang baligyang face shield. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Real suggested retail price sa kining face shield nakatakda nga ipagula samtang gibaharan nga kasuhan ang mga nagapamaliga og overpriced face shield. Sugod karong Sabado, mandatory na ang pagsuot og face shield sulod sa pampublikong sakyanan isip dugang safety measures sa gobyerno batok COVID-19. Busa ginagsa ang mga namaligya og face shield ilabi na sa Davao City kung asa midaghan na sab ang mga namaligya niini. Dinhi sa sidewalk sa Ilustre daghan na ang nagapamaligya og face shield. Apan ni mahal gikan sa 50 pesos misaka siya sa 70 pesos. Kay sumala pa sa mga nagtinda dinhi ni mahal usab ang ilahang kuha sa mga supplier. Ang hatag pud sa mua sa among supplier kay 65. So balag na lang mi 55, mao nang ginadil na lang namog 70. Dinhi sa San Pedro Street, 75 pesos ang ilang baligya. Sa una, amuang ko na 45. Oh, karon ngay nagmahal naman namong kuha 65. Asa niyo ginakuha? Sa oyang go rin. Ang Department of Trade and Industry dunay nadawat nga report labot sa mga nagapasulabi sa presyo sa face shield. Busa ang DTI Davao City nagmonitor sa presyo sa maong baligya sa syudad. Uban ang taga DOH alang sa ilahang baseline data nga mamahimong basihan sa pagset sa suggested retail price. As of yesterday's monitoring and checking, ang price range ng face shields is nasa 50 to 75 pesos. Sa sidewalks ni siya, ma'am. But again, I think lahi ang different story kung tanaw nato sa mga online sellers. Giauhag sab ang mga nagapalit online nga mopalit lang ngadto sa mga rehistrado aron dali nila mamonitor. Sa online usab daw ang daghag report nga naga-overprice og face shield labi pa nga indi man kini karon. It is a criminal offense. No, it will mean imprisonment, it will mean fines, closure of your businesses. Samtang, gisugdan na sa Coast Guard Davao ang pagpatuman sa no face shield, no ride policy alang sa mga pasahero sa sakyanang pangdagat ni atong Agosto 7. Sa maong pulisiya, dili patabukon sa Samal Island gikan Davao City ug vice versa ang mga pasahero nga walay face shield. Duna usab bahad ang Coast Guard ngadto sa mga magpasakay ug mga pasahero nga walay suot nga face shield. Yung sa ano naman ma'am, sa mga huli naman natin na magsasakay ng ano, so siguro i-impound natin yung mga ano nila, yung mga bangka nila, no. Real giklaro usab no sa DTI nga ang DOH mismo ang mupagula sa kining SRP o suggested retail prices sa face shield kung mahuman na nila ang ilahang baseline data nga maoy basihan usab sa pagset sa SRP. Samtang giauhag usab sa DTI ang publiko nga kung duna mo'y nailhan nga nagapamaligya og overpriced nga face shield gilayon kining i-report sa otoridad aron maaksyonan. Real. Daghang salamat, Jandy Esteban.